Sugay ko. iPhone 10 man. Hinahanglan kog suga. Suga. Ayawa, dako ko kong ilong. Gawat, Crystal. Ipalayo, gama. Kilayo mo yung suga. Yawa ako. Masuga ka pa! Ay, ano ko ilong? Hindi ko gitsura yun. Magalibog ko ah. Oo, naman ka nila limalos! Maglibog ko sa kwitsura. Murag gwapa. Ikaw, Jerden, kakuyog tamang ni katawa ka kape. Ho! Di lang, murag siniki lagi na Ma'am Ail. Ayor pagsuga kay mulat ay og samot. Siniki ba na? Sir Nonoy, na Sir David, ni gawas laman kigalong ko. Yo, Ma'am Ay, Ail. sa pasaylo ami, sir. Hi, sir. Pasaylo ami. Dali dire. Dili ko motong, di kami inom. Swerte ka kay nakaabot kas panahon nga Red Horse na. Ganiha gagwan. Gagwan mi ka absolute na ginagmay pagod kay hadlok mahurot. Di ko ganahan mga Tagalog. Ako. Oh. Alam Ma'am Ail Ako ba ni? Live na kakayo. Live na kakayo. Dakog mata, dakog ilong, dakog baba. Dakog. Hindi sila man description dahil. Piste. Ay, padol, mamay. Dili kay. Napagod. Sino kang iti? Benji. Di ko na kay kalagot. Dako pa kung ihatag nimo kasi na sweldo kisina. Dara ba nimong hilak dayog mag-meeting? Kay! Lupig Mahay na. Kay! Dibidindo. Dili, nagko kay! Ikaw may istorya. Dili. Ako gatubang ning kamera kay wa ko ni angi ana makauban diri. Like nimo. Yawa. Dili gabagulbol kuno. Crystal. Gabagulbol silang sweldo. Dagko silang sweldo. Wa mo nangutanan namo. Chin tubag. Sisit. Mamay! Gabagulbol sila chin nga magdawat Tubag, sila chin, 10,000 kada bulan. Insagod! Sila matay labot ay kapilya. Ang itawag mo na ako! Okay, participation. Kasulay mo, kasweldo mo, gismin niya. Kamoy naniwang. Ako! Naniwang day ka. Dito ko gawas, kasweldo mo! May lamang kag mo post hangover together ga picture mo pupay. Hangover mong duha. Let's see mong dua. Dili. Nilike ko kay imagine ko kami gadulog. Dala ko buli. Dila ka. Hindi ka kawalan. Wow. Maikog ta murag di pa mas taas niya ng motor. Wala kay gano, basta as pa ka na ako. Papo ko niingon, naunhan natin ikaw. Bibiyan ninyo consider kiss. Followers, Ma'am Vivian. Oh. Ay. Bibiyan! Daghan kayong gareklamo. Ma'am Vivian is like them. oh. Molimpyo og 10,000 kada bulan. Ma'am Vivian? Kami. Oh. Limpyo. Limpyo. Lamok. Usahay 1.5. Kung malipay sila holiday kami dili. Kay gobyerno mi. Malas mambibihan bitaw. Ano ka na bibiyan? Pila ka Vivian? Pila ka Vivian? 10,000 po ka diya. Dili. Sakit ra kay sa among buot nga magreklamo sila. Mamay, mamauli na ning ubar. Naka pamauli mo mas nang gamer tayong mag-inom. Pa-invite mo na ako unya mo rin inyo tulo ka grande. Tabangan o pulo ka buok. Ma'am Ail, birthday mo. Inday, the greatest Ako of nagigitwa all. ka kadungog. The greatest of all. Di galawin akong ginhawa kay sige reklamo. Oo. Dakog sweldo 10,000. Nya kami magkiti. Asa nga kang online? Ano kang live? Wow, si Ma'am Ail. Live kay na ko load kung wa mo load di mo ka-live. Lit sining kalaki Dili. Inday. Bagulbol dakog sweldo kami. Among kinsinas usahay di kaabot og 2,000. Dagang holiday mo di mi malipig holiday. Pariyog ma, holiday. Pero ug mawala. Yawa. Mas yawa ka. Patay! Asa dapit na pulis? Dili mi mahadlok. Kisa ni mahadlok isa. Ako! Bilo itit Di siya mahadlok kay pulis mo po siya. Alakan si Tania. Di siya mahadlok! SP.
Student permit. Well, kami sa tinuod lang nga kinabuhi, no. Minsan kagmay may sweldo, wala may dagang kwarta, pamaho ugma, maglibog kami kung sa lipay rami. Live, oh. Because life is too short. Muna kalagmitan na mo ga short ra god. Ga short. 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 Garzones! Dili na sila too short, mabara ilang kinabuhi. Buyag si mo. Anyway, just enjoy life. Like, I think magol mo da chin-chin kay kita yung magbayad ana ron.